Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw. Kita bitaw ug makadungog ta sa pulong sa Ginoo, ayaw ibaliwala igsuon. Tumana kini og unsa imong nadunggan, tungod kay nagmagsugod na og abri imong dalunggan ug ang imong mga mata. Ug naanay talagsaon nga buhaton ang Ginoo sa imuha tungod kay nagsugod na ang plano sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Nag-ingon bitaw diri sa Matthew 7 verse 26 to 27, apan ang nakadungog sa akong gisulti og dili motuman niini, mahisama siya sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas, sa dihang mibundak ang ulan og mibaha ug ang hangin mihampak ug mikusukuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunob. So ingon ana siya, kung wala kay pundasyon nga pulong sa Ginoo, ang imong pagtuo huyang. So kinahanglan og nakadungog ka karon sa pulong sa Ginoo, dawata kini, ayaw ni siya ibaliwala kay mao ni makapalig-on sa imuha. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.